Hello mga bay, nami karon sa beautiful airport of Mactan. Murag pang 3 times na ninako diring ari 4 times. Kay tungod naghatod ta sa tumakahiyagalaan. Og nara kadakog mata. Kalami sa halok. Gimingaw na ko anak ba. Sana ul. Kun sa kilid ba kay Sana ul. Kalami. Sana ul. Ay, sana ul. So maghatod mi karon ni Almen together with my baby boy. Oh, baby boy. Baby girl di ay. Hala si Mama Irene. Tuyo lagi to. Si Mama Irene nagkabilat-bilat na siya taon no. Kabilat-bilat na tanang kapiwa jud tahon buhi. Napay payong das ilok. Nangita siya sa payong inardes siyang ilok. Asa man ka daw dapit bay? Sa Terminal 3. Terminal 3 ka? 1, 2. Sure ka Terminal 3 ka? Check daw, turaan to. Yung daaradari ang magtahin ka sweet ba ato sana ul ngano sabak. Kalain ba no ni sabak man murag lain no para diri murag hilas man no. Ha? Lain. Oo, hindi maanad. Nice kay diri ang Mactan Airport. Yan. Departure Terminal 2. Mana na? Terminal 2 lagi ka, departure. Kay, ano man kaning arrival man kung naabot. Oh. Mura to. So, ato na si Bay Almen sa yung departure area, the Terminal 2. Bye, thank you so much. And everything. Daghan kaayon salamat. Unsa na ni? Uy, ako inahan ang taon nakalisod naman taon ni. Masod na si Bay Almens no. Unsay kuan diha? Unsay kailangan nimo diha? Passport sa pa i-prepare na diyan kan. Okay na. Ang bila nakadikit. Bye. See you in the next vlog. Bye bye Almens. God bless you always for your pure heart. Thank you Mama Irene for joining us today. Thank you guys. Sa ubang mga anak na to di ha. Ayaw lang mo kaguol di taon ha. Kay kuan kaning very private mo gud nga atong Omega. Ako Maulaw. naarilan ko kay nakoy tuyo. Na ituyo lagi. Wala gituyo. Amping. So let's go. Eh wala na si Bay Almen so magtuyok na ito diri. Mama, naglakaw na ka. Ha? Asa ta? Asa ta maglakaw? Sa Seymour? Gawas na ta sa ato, tam gawas. Siguro. Uy, pwede di ba? Pwede man gud. Sige. Ay naman. Ayaw kay nakukuha ang pagbabay ng alam hindi ko na. Buwan na play. Agay. Nagbabay si Mama Irene sa iyang vlog para pang outro unta to. Nga wadi ay ni play. Mao na mga vlogger. Di mamili ta diri bi asa repita to ah. Mamili magbangin sa ta diri. Sa man inyo ha diha mamili lang mo. Oh, naidaghan oh. Wow, this is the beautiful airport of Mactan. Let's keep with a good part. Yara. So makaadto pa di ay mi sa kuan ron, makaadto pa mi sa karinderya. Dala lang kay pagitulog si Papa. Dito na lang mi. Ikan kuyok.